Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Niya ang mga isina nga atong gibiyaan. Iko'y nakadungog ka nako. Bisan mahurot pa kami kamatay sa akong pamilya. Di gibay tabok nga mangayo o budawat o tabang aning tao sa yawa. Craig, naghangyo ko nimo. Palihog. Pasilo ako. Palihog naghangyo ko nimo. Pasilo ako. O kalimtan na nato ang tanan. Samara nga imo kong ibaligya ang tawanat iko'y. Gusto kong maghisulti nimo, Craig. Kinahanglang maminaw ka na ko. Kinahanglang maminaw ka na ko. Kinahanglang maminaw ka na. Ay, kupasok ka. Ay, kupasok ka. Kigisipon ko. Kung mangisog kong sulti mo, burot akong sipon. Ikita na on. Magsulti ka. Hindi ka lang, Sir Leon, ha? Magsulti yun na, Miss Greg. Dali, Greg. Please ba? Ay, kung pagisuga kayo mo gawa si Tamilok. Daw. Naikahino na konsulting Tamilok. Duhatang giduot anang tawanan, Greg. Bisan sa atong pagtinarong ka ni Adto sa pagserbisyo. Sa nagserbisyo pa kita militar. Saksi ko mo. Saksi sa kanako. Nagtinarong tang duha sa nagkalain-laing gubat dito sa Mindanao, di ba? Duha tang biktima na tawana. Kay mituo kita nga ingon, ana si kadautan. Kung unsay imong pangantipatok ni Sir Leon, mausan na ako. Sabog ka sa nisipunay. Tulong lang ako. Kung unsa ka pait atong gidangatan sa diyang nagserbisyo tas military under sa iyang command. Bisan ako nangunting patyon ko tawana. Pero nasayop ko. Nasayop na ko sa akong pagtuo sa akong gituan. Tungkol kay mituo kita nga sayop sa iyang pagtuo bahin na tulo ka. Pasabot, tikoy. Kada, orak ka. Matubag ng maong pangutana. Mauni akong kiingon mo. Pagsulti mo, Sir Leon. Tikoy. Nahibaw lagi ko sa imong gibati. Kay mausa niya akong gibati sa diyang nabutaan ko sa di tinuod kay nukdan. Pero sa diyang nibawon akong tanan. Ang nagbukal-bukal akong pagdumot, nag-anam-anam, kabugnaw, nabugnaw og maoy mipaong sa nagdilaab kong kapungot, anang Sir Leon. Bitaw eh. Kinahanglan po bang mubala kong mayo, ha? Greg, ano mo tuo ka? Amigo ta. Makaako ko sa pagbaligyan mo, ha? Suwa! Mas ganahan pa kung ako'y mamatay. Tus panggubatan, ako'y may gusbala. Way pag-usab, Greg, mao gihapon ni kani adto karon mao gihapon sa umabot. Tulog sa ako sipon. Lain kay Sigma. Bitaw, Greg. Hatagi ko nung higayon ang imong pagduda nga katagag katinawan. Naibaw kong dili ka madali-dali. Naibaw kong musuta ka o na unsay tinuod. Ug mauna kini kayon. Mauna kini. Suta ang maayo kung unsa o kinsa sa gayon. Tinuod ang iyang pagtabang na to. Tinuod ang iyang pagtabang na to o dili pagbakaroning nun. Di ba? Di na tinga... Tuanasan. Niburot na san. Ay, lagong payoyaw kay maburot akong Tamilok. Taklay rin, taklay. Otro silsipuna. Sige, os. Sige, os na kayo. Tilapan, tika. Os.
Di basta-basta o di komedyang yung pagtabang na to. Wala ko ba na sa ospital? Gipenduhan ni Sir Leon ang ospital nga dako kay katindad. Sa ako nagisulti ni mo. Ni Asya dinhi ang akong maguwang ni dinhi katong babaeng pirahan. O ang ikaduha pag yun. Kiningi mo ha karon. Pasilo ako. Pero paminawa na sa Leon. Una ka mo ingon nga gibaligya ti ka nga niya. Grabe kayo yung pagtapang ni mo, Greg. Tibailhan ka ng basol siya siyang buhat. Kani adto sa military pa kita. Nasa chapel. Sa chapel hospital. Nagluhod. Gina, sudra dito. Greg. Salamat, Greg. Niya ka, nibalik ka. Magtupad naglingkod o magatubang sa altar. Sama nga, pasaksihon ako karon si Mama Mary. Sa dako ko kayo pagbasol tungkol sa dako ko kayong sa nga nabuhat yan ni mo. Sultihi ko, kumbinsiha ko, pasabta ko, nga nung pasayloon ka na ako sa mapait ni mo gibuhat ka rin na mo, Major Leon Romano. Greg, dugay na ako nagbasol sa akong nabuhat yan ni mo. Ug nitikoy. Ngan, nga ako mo inyong CEO sa Delta. Nahimo kong abusado. Oo. Tinuod nga gusto na nako. Gusto na ko nga mamatay ka og si Tikoy. Gilaog ko kamo sa gubat. Gibutang ko kamo sa front line. Apan bisan sa asang dapit sa front line, muna ko ipamutang apan magpabilin mong buhi kanunay si Tikoy. Ambot nalimot ako sa mga lugar sa gubat dito sa Mindanao. Nalimot ako kung pila na ka mga lugar nga gilawog ko kamos kamatayon. Kanunay ko kamong gilisod-lisod. Apan wa mo'y reklamo. Apan nakamat ko na mi sa imong paglisod-lisod na mo, Sir Leon. Naibawsab ko nga nakamat mo na mo. Ug misabot ang akong pagkadili makiangayon. Kaabusado ug kabangis. Apan dili sa tanan. Ikaw, si Tikoy, uban sa imong squad, din ikaw mo squad leader. 5 ka squads, Captain Leon Romano. 5 ka squads. Equivalent sa platoon nga nausik sa akong mga kabuto. Apan ang akong nahibudngan, tungod kay mo survive yun ka mong duha si Tikoy. Nag-abot ang among mga pag-amping. Nag-amping sab ang akong mga tao bisan kinsa nila nga nasahid ako. Nahimong kalas. Maoy na sakripisyo, maoy na himong bayad sa imong kaluog, Major. Tanangan nga iya sa yawag dawaton ako. Kay mao ka na ang tinuod kung unsa ako kaniadto. Ang tanang kinabuhi sa akong mga tao imo gipalukat nako. Oh. Ipahid nako diha nimo ang tanan. Ikaw mo'y akong giduot. Gikan sa panggubatan hangtod na sa court martials. Midaog ang imo pasangil nga akong maoy naingnan. Ako maoy katarungan, midaog ka sa mga pasangil nga imo gipakaon ang ako mga tao ngadto sa mga bangis kayong abusaya. Greg, bituo ang court martial sa tanan nimo maniobra. Milampos yun ang yawanon mong tinguha, patok na mo. Gibasulan ako katong tanan, Greg. Kadaghan ako misuong o nakigsagol sa kamatayon, Major. Kadaghan ako mamatay tungod og alang sa akong gipanugpaan ug labaw sa tanan. Kadaghan ako mamatay tungod og alang sa nasod. Apan bisan usa kadangaw, bisan usa kadangaw unta nga patungan sa mga tiil aron ilhon unta ang akong pagpanerbisyo wa gyud. Bisan usa ra unta kabubod sa pasidungog sa akong pagpakamatay wa gyud ko'y naipos. Bisan usa kadako isip bayad og pahinuod sa akong pagpakamatay wa gyud. Ang tanan kong sakripisyo nahanaw nawa. Nawagtangan og bili tungod sa imo mga pasangil. Pasilua. Pasilua ang taon ko, Greg. Nagpasul ko. Muluod ko sa imong atubangan. Muluod ko. Mao ba ka na imong gusto aron pasiluon ko nimo, Greg? Ingnan kong luhod, Captain Leon Romano, sa ko atubangan, kay pasiluon ko ikaw. Greg, Sergeant Gregorio Sator.
Bisan sa salang kasikundo nga mulabay sa kalibutan o sa atong kinabuhi, Sir Leon. Dili na kini mo balik pa. Unsa nakaha ang mga minuto, ang mga oras o mga adlaw, ang mga buwan o dagha mga katuigan nga mulabay sa kalibutan o sa atong kinabuhi nga wa na gyud pagbalik. Greg, di na kadto mamalik pa, Major Leon Romero, sir. Angay na kadto sa kalibutan. Unsay buot nimo ipasabot, Greg? Tungod kay angay na kadto sa kalibutan. Angay na natong kalimtan. Greg, gipapasan ako katong tanan, Sir Leon. Salamat, Greg. Ikalimtanan ako tanan. Pasaylo asab ko nga nagbaton ko diha nimo og kaligot-got. Dagan kayong salamat, Greg. Salamat kayo. Okay, mibalibad ka man nga muluhod ko sa imong kaugalingon. Ari lang kong magluhod sa atubangan sa Mama Mary. Mama Mary, mihatag ka na sa og milagro nga rin ako. Salamat. Salamat kayo mo kong ginungong, Mama Mary. Salamat kayo mo ginungong ako pag-ampo niya ni mo. Nga pasiluon ko ni Greg og magkauli ay ang maayo na mong kabubuton. Salamat kayo, Mama Mary. Salamat sa mo, Greg. Salamat sa iyo pagtabang, Sir Leon. Kuang pa ka na, Greg. Daghan pa kayo akong himuon nga kayuhan diyan nimo. Aron na makabayad ko sa akong nabuhat nga pagpasakit nimo kaniadto. Nagtuo magud ko sa mga intriga kaniadto nga buot kang mulabaw pa kay nako. Pasaylo ako, Greg. Posible ang imo gituhuan. Sarhinto ra kong ikaw, Major. Asa man ko napita agi aron labuan ka nako og ranggo. Kalintanan nato tanan, Sir Leon. Tanawa. Di ba wanay naghamok na to? Kani ato halos tanang higayon. Mukalit lag simang atong muna-una o istoryahan din nato sa Leon, di ba? Sige pa nga ako tatong ngipon kung bayan duman na to siya. Pero karon tanawa. Yahin dugan, oh. Gusto ka? Ikaw. Yaya. Gusto ka? Yahay kayo. Tinuod gid ang ilang gingon. Kung magkahatag ka nagpasaylo sa nakasaad mo, hayahay kayo ang pamati sa imong dugan. Balipayon ka na. O ya. Nung naapa maghapon ko makita si mong dagway, nga murang kagapasan o dako bungtod sa kagool. Ano man na? Tungod kay dako kay kog bayro nun ni Sir Leon. Dako siya nagasto sa akong asawa. 60,000 kapin ang bayad sa operasyon. Wapay labot sa mga tampal o sa pag-istar ni Belen sa ospital. Unsaon man ako siya pagbayad tikoy? Ayaw na laging paghuna-huna, anak. Ha? Usbo na ko ay kabalaka, anak. Matud pang Sir Leon, bisan unsa kadako, wa tay bayranan nga to niya. Kung makagawas taon niya na sa pilin ni hospital, makisulti Sir Leon na tong duha. Doon na tayo nindot ka trabaho nga naghuwat na tong duha, Gray! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!